Good morning guys. For today's video, magbasok ta. Charot. So karon guys, padulong mi karon sa Tubahon Hidden Resort. So karon pa lang ko nakani diri kay hepo ko kabalo nga naday nga ani nga resort diri sa Tubahon. So padulong mi karon dito. Okay ra po ang dalan na hinahinay lang ta kay basig mga mumo ta diri pero magian gid siya 4 wheels gyapon. So padulong na ta hapit na ta. Sinyong magian ang mga balay sa mga balay diri ngayong magian. Ayan guys, di mo mawala diri kay okay ra siya andalan dili pud siya labok bisag mag-ulan kay naamay mga bato pero dili basta ko nga bato mga bato sa ulo. So hapit ta mabot. Ops. Ay mulugdang taga may pa saka na pud ta so giabot na kita Tubahon Hidden Resort. Karon matingkaw na kay hapit na naman mga kuyapan ng mga kauman ako buntag pa daw ni sila sayo.